Mayong adlaw, gisuspindi na sa Coast Guard District Southeastern Mindanao ang biyahe sa mga sakyanang pandagat isip depensa sa posibleng epekto sa bagyong Basyang. Subay sa gipagula nila nga si Travel Advisory number 001-2026. Temporaryo nga suspendido ang tanang biyahe sa mga barko, vessel ug uban pang sakyanang pandagat gikan sa Southeastern Mindanao padulong sa Luzon ug Visayas. Giabisuhan sa mga vessel operator ug mga pasahero nga mutuman sa mando sa mga otoridad sa mga angayang buhaton matag masinati ang dili maayong lakat sa panahon. Magpadayon ng implementasyon sa mong mando hangtod nga wag tangon kini subay na sab sa weather update sa Pag-asa. Giawag sab sa Coast Guard District Southeastern Mindanao ang tanan nga magpabiling igmata mutuman sa mga lehitimong advisory sa mga ahensya sa gobyerno ug himuong prioridad ang kaluwasan ilabi na karong adunay bagyo. Temporaryo una nga gisuspende sa Coast Guard District Southeastern Mindanao ang ilang retrieval operations alang sa mga missing pa nga sakay sa naunlod nga MBCA Amihara sa Davao Gulf. Kini tungod sa gilantaong epekto sa bagyong Basyang nga posibleng magdala og mga pag-ulan o hangin nga moresulta sa mga dagkong balod sa dagat nga posibleng makaapekto sa nagapadayon karon nga pagpangita sa na missing pa nga sakay sa MBCA Amihara. Ang pagsuspende sa search and retrieval operation gihimo aron nga dili mabutang sa delikadong sitwasyon ang mga personahe sa Coast Guard nga nakatutok sa retrieval operations. Gipasaligsab karon sa Coast Guard Southeastern Mindanao nga ipadayon nila ang retrieval operations alang sa siyampa nga missing nga sakay sa MBCA Amihara kung nindot ug haom na ang lakat sa panahon alang sa ilang operasyon. Ug mo kato ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.